Pagpalapad sa serbisyong medikal ug dugang mga medical equipments alang sa makawani sa Armed Forces of the Philippines sa probinsya, gihatagan og pagtagad sa gipahigayong oath-taking and first quarterly meeting sa AFP Health Service Command Multi-Sector Advisory Board. Ani ang report. Nagdigum ang mga miyembro sa Multi-Sector Advisory Board o MSAB sa AFP Health Service Command alang sa oath-taking and first quarterly meeting nga gipahigayon niadtong Marso 31. Ang mga gipiling miyembro sa MSAB gisugat ni Major General Edgar M. Cardinoza, hepe sa AFP Health Services Command sa V. Luna General Hospital sa Quezon City. Kini aron matuki ang mas maayo ug modernong serbisyong medikal nga nagtinguhang maduol sa mga kawani sa Armed Forces of the Philippines nga anaa sa lagyong probinsya. Nag-oath-taking sila isip mga bagong miyembro si Mr. Oliver Victor B. Amoroso, First Vice President, Head of Regional TV and Synergy, and Acting Head sa GMA Integrated News. Dr. Benjamin S.A. Campomanes Jr., Executive Vice President and Chief of Medical Officer sa St. Luke's Medical Center. Dr. Leonita B. Gorgolon, Assistant Secretary Health Policy and Infrastructure Development Team sa DOH. Brigadier General Peter C. Sucianco, Chief of the Judge Advocate General Service. Engineer Ramon P. Divanadera, Second District Engineer sa DPWH sa Quezon City, ug Mr. Ramon Stephen R. Villaflor, Vice President sa Corporate Social Responsibility Group sa PAGCOR. Kasamtangang adunay mga ospital nga gipabarog sa laing-laing mga command centers sa Southern Luzon, Zamboanga ug Western Mindanao. Misaado sab ang mga MSAB members na padayon silang makigtinabangay aron matuman ang ilang mga maayong mga plano sa mga kawani sa Armed Forces of the Philippines. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajiabelia. GMA Regional TV Live.